Maayong adlaw na sa mga higala. Mamana mi karon nya didto sa ibabaw, doon nami malabyan didto ang kahoy nga bayong atong hapitan og lantaw. Diring dapita lisod man kayo isaka da sa dapanas kay dangog kayo. Nagkuha pa si Uncle Inteng og bagon. Kanang gitunol mga higala nga murag pisi, bago na siya. Lig-on kayo. Mao kini mga higala ang tipik sa among makita pag musuroy na may og mga dagkong lasa nga sama ani. Bisan pa og udtong totok, bugnaw kayo. Unya ang mga tubig sa palibot nga imong makita, pwede ka na mo diretso og inom. Ang malanghab nga hangin, presko kayo. Niya sama ani nga tubig, pwede ka magligo-ligo, libre. Want to sawa, way bayad. Simple ra nga kinabuhi pero malipayon og bulawanon. At tuon na mo ang bayong mga higala. Pag makaabot na mi diri nga area mga higala kay Virgin Forest naman dinhi na lang gyud mi magsubay-subay sa suba, dili na gyud mi kumpiyansa adto gyud sa lasang gyud kay dinhing dapita daghan kayo diri ang kanang giingon ninyo nga bitin nga banakon. Ang tawag na mo ana nga bitin balitok kay ang mga dagko na ana kanang pareha na kadagko sa medyahan sa galon magbalitok-balitok na mo kariling na ba mura na og ligid sa kurmata. Ligaman, ligaman. Idunol sa Mura magtilap-tiag kurma. pero yung silik puting haita. Tandota kay color ay green. Na? Naitak na yung hasang na itunok na tabon na. Na. Tunok na haita yun. Kini kini. Tunok na. Tunok gid eh. Na nagbinas ko na ko kana nagatubang. Nakabastik ang sila na nagtang. Bukag uhit. Na murag gilo-gilo nga. Murag blue nga, murag green, murag yellow green, no? Tandota kay kurma. Ugali nig maispatan nga perting layo ra kayo kitaan gid kay amag man. Murag green nga murag yellow na di ba sa color ba yellow green pero yang kuan puti gyud. Yan nakakuha ko ya. Oh. Wala naman ko naganti para. Wala ko naganti para. Sakpan, oh, suglanan. Nakuha ko man basang antipara. Wala nga og isang naglutaw-lutaw ra wa. Pinaksiw. Ligaman. Lapi na mabot ka 5 kilo. Yo. Dai ko yo. Oh. Ay ba dito? Kasili na po. Kasili na po. Masiguro. Target ta. Kasili na po. Ni-upload o ni-upload? Diba balikan na raw niya. Ayo diha na eh. Agbot na diha. Dalan. Mayong adlaw mga igala. Naay kahoy diri nga dako kayo nganlan na mo og bayong na ang yang dahon mo ni laya na laya na ba tagak yang likod sa yang dahon mo ni yang likod ato karong tanaw ng yang panit ug ang yang unod na yang gamot tagturo kayo laya tulak kayo kining kuan lubas ada na mo ni yang gamot may gala yang lubas na mo ni ang yang
kuan sa bayong puwa. Puwa siya nga medyo sinaw. Now, na puwa. Mo ni yang kuan sa bayong puwa. Mo ni ang lubas. Tungod sa kadako ang yang gamot tanawa. Bukol-bukol na. Bukol-bukol na dito ha. Ato karong dakson ang kadakon sa iyang punuan. Ano pa? Kadako. Dad. Pa. Ayo. Dupa kadako. Kita ha. Split kiss kanan. At dito si bantang ha. Gamay ba dia? Gamay ba dia? Ay data. Gamay lagi dia kasi. Hawan man hawan. Grabe kini nga ba yung higala? Dara. Now, Oh, picture tadi ya. morning yung mga grano nga bayong. Sorry ko. Mao ni sahog sa among balay sa una mga higala nga dos andanas didto sa simbalan. Kahoy nga bayong, pagkanindot kayo, sinaw kayo, pula nga sinaw. Pagbalik na namo dire sa area sa mong lolo, amo na tong gibaligya nga balay. Kini nga kahoy nga bayong, wala lang gid ni siya nakadako og maayo kay sige man og kabahaan. Balay ni Tarsan. Oh, ni balay ni Tarsan. Oh, Okay kayo. karang. Pila mo ka. Okay kayo. Inyo din Ano? balay. Okay kayo. Wah. Ayos kayo ang ako balay ng imo ba? Asado na ako. Oh. Grabe oh. Hindi pagkabuhat sa Ginoo no. Di lang bahaon dire, di kayo. Inot sandigan de kahoy ba ko dire, duyan. Oh. Sige kayo eh. Lapos ito tubig oh, tanaw. De. Bangko, bangko. Sige pagkabuhat sa Ginoo no. Nindot kayo. Sige pagkabuhat sa Ginoo ba. Tao-tao lang ani, di ka mao. Nabaw, lapos tubig. Dire picture yo. Dire picture. Ibutang ra nako sa comment section ang mga picture mga higala.